So karon kay kugihan kay ta magluto tag munggos. Na nagpabukal ako ana ato nang hulat ng malata. Ya samtang gahulatan ang malata kay dugay mo kay na siya. So maghinahinay po tag kay sa ato mga pangsahog. Tara na sugdan na nato kay nako alugbati diri daghan kayo. O mao ni akong alugbati nga napalit ako gahapon. Unya na ako'y prinito diri nga bulinaw. Ya sayang man ilabay so ako na ihalo. Muna ito ihalo ron. Tara, sugdan na nato kay. Unya, kay dugay palagi tatong gilatan nga munggos kay mura pa bayag baka magwa patago sa kadikada o sa malata so hinahinay na po rin akong hagpatawang agbati din hiya ako ba ning hudton kay daghan man ni siya sayang man po akong ibili niya kung sa papon maluto ug usab niya mahal ba yung agbati din hiya may matag makatanom po unta lagi kay tipid-tipid pod pero sige na lang inanir mo jud kinabuhi hudton jud nato kay kandingon po niya tong baba labi abot pagkaon hamag dayon unsa pa hiwaton. Unya, ato din hugasag 300 times niya itong agbate para matanggal dyan yung abog-abog kay apil ba yung yuta tao nilag putos para nagtimbang apil pos kilo. So ato dyan yung hugas kay kanilagi sila astang gamot apilon og putos. Kay heron lagi yung bugat pong kiluhan. Niya ako po dosahay guys no. Labi lang mulumat po niya akong pagka-amaw. Bisa na supermarket mo palit og gulay labi ng broccoli nga. Hasta lawas apilo nila sa kiluhan ipinutos na baya niya say kaya akong tanggalon ay balion ako bilin akong lawas kaya so di man po makaon good gahi na o dira po silang reklamo taon kayo gatipid sila para mo kita gatipid man po taon ko so yahan na gitarig diskarte so mao ni nga kinahanglan jud nato lugdan og maayo na tong agbati kay haron malimpyo kay gakaunta ni bato-bato in town o di nato na tarongon. Bahala na guwa tayo lugod-lugod ani maligo basta ang pagkaon malugdan og tarong kay lisod pod makaon nato yung mga bato-bato kay di na ba na tumasuka para lugdan og balik mo nang kinala jud atong tarong naghugas no. Nya hinahinay kog hiwaan niya akong lamas na labi ni sibuyas na humukusog kay taon pahilak Ginoo ko. O may pahilak nato ani kundi sibuyas ra. So may na lang pod na at least makabawas tayo nigkaon nato. Di ba? Manya ako rin tadtaro ning ahos na ako kay dami ni tambal sa high blood. Muna yung magluto mi muna kinahanglan yun say daghan kay sibuyas, daghan kay ahos kay haron likay-likay punta sa high blood ani. Nya kaning kamatis jud ni mawag magluto ko kundi mo kay ako isagol ako jud nang himuog pansawsaw sa suka na jud na pirmi. Kundi kamatis, pipino kung pipino kung madato-dato ta panagsa pero wala kamatis ra jud na. Unya gisa-gisa din tani anana ra kay kaya ra na nimo din ha. Nya lono din na ako ang kuan kaning sobrang ikog sa isda kay nasa ko nahuna imbis buli na unta ta kong ihalo kanina lang ikog sa isda kay nugon man pod. So ang katumbuli na wa karon pa tong luto og balik para mutosti unya isuwa na pod. Nana ra buhi na basta na mga bahaw-bahaw kay kita magsayang sa mga pagkaon kapatid basura daghan kay may pagkaon nya. Uban gani kay manguha nila kana nas basurahan tagtagan kaunon. Main lang kita ni kay bahaw ato gikaon wata monit na sa basurahan pero ako kay bawo ko nga mukaon og basura og balik kana inyong ex ug mobalik di ba? Peace. Joke lang. So mao na ni siya hapit na jud siya maluto maghuwat na lang taan niya kani akong alugbate ako ni siyang ilunod ug kanang paluto na jud siya kaya nagpawong nako sa kayo kay di ko ganahan malata gusto ko kanang napoy magtingog-tingog po din nag-usap nimo ba nga mura po kag-usap og kuan basta mo na to bitaw ganahan ako kanang half ko kana medyo gwapa pa basa mas nagluto di ba inana na